Hi guys, madung buntag. Nakaulit na may gikan sa ikan mikuan. Nasaan kami ko yung aram ka sa mukan. Gikan mikuan guys, merkado. Namalit mig saging. Saging nga sa bakusundan kay Dalagon. Good morning, people. Saging nga sundan. Sabah. Ano siya nga dangagan kay medyo na laman pang isnak-isnak. Galing hapon isa bulan ng ilaw. Namin ng ilaw ko sila ginamos. Good morning, guys. Hindi na malit po kukuhan, pipino. O, sibuyas. Pagtangad. Para nang maglawi-lawoy na ay pumupumo. Nakapalit na may isda dito sa Dapius Kalsada. Dalagang bukid, Manis Manila. Dani? Sulit. Ano sa? Sulit. Solid. Kasi nga limpyuhan kay inunan. Tapos aning itakang ning aturang kuan. Ano guys, ang atang saging guys, natakang na. Ang isda guys, sa tanga limpyuhan kay tanga inunan. Mo siguro kita dalagang bukid kay pula man. Hindi ka mukhaon na ni kay pula man gikog. Oh, yung kalikam ka kisdang pula gikog. Minsan pag mukhaan kag di, ugandaran kasi mga arthritis, sakit gyapon. Di ba kaon patay? Kaon patay. Kaon na laman bisa dunsa. Eh mamangyapon di ka mukha mo, sakit mangyapon imong tuhod. Maupo no. Ikaw may arkansi. Di mo kaon patay. Di mo kaon patay. Ikaw may arkansi, di ka mukhaan. Eh mamangyapon, sakitan man laman gyapon ka. Saba min kay alim na anak ng tinapa ka talaga min koy. Ang siya magyapon atong gani. Mura po itong mingkoy da, itong atong. Kuya, raba ko maghugas yung isda, kaya dinaundangan, magmawala din. Dugo-dugo. Na din na. Naman ay makahangit, good. Kaya din mo tayo maghugas. Dara na, kaya nas mingkoy. Nag-aptik na ba ng mata? Matinga na naman tanga, may nga mga viewers nga nakakawat nas mingkoy. Mingkoy, bad yan. Magalit si Kwan yan. Lord. Pagkuha kay kami koy, usa lang ha, usa lang. Makuha sa suka. Kuha kong suka, ma. Suka bitsin be. Naman itong suka sa baba. Suka sa tuba, suka sa lubid. Tulog sa ano, marinday na natin. Batangan natin suka. Mga suka, mga suka. Mingkoy lagi, ginalipad-baran ako din mo mingkoy ha. Napunot na imong bugan ron. Ito, isa mingkoy. Butangan na to kuhan guys sa sukan para di sa kadwas dun. Ano yung sikreto? Lamin tatong suka sa lubi, wapay suka sa lubi dani ba? Grabe na maligi sa panli. Pero wata kay bahog. Pure pa. Butangan na padawas. Simpleng ininunan pero lamig. Sim. Ibutangan na ba ninakasin? Wala pa. Wala pa katakasin o. Asin. Nasa pa. Kanaraman, asin, bitsin, asukal. Suka, ahos. Tangan natin tubig kamay. Labas, tapos na nagsiga pa mga mata. Nagsiga pang mata. Moras mata ni mo, magsiga. Makakitarag majuon. Siga ka yung mata. La! Masyado. Nakasaw na ka doon, namantay ka doon.
Surong po siya. Ikaw ba unang nakakita? Ikaw? Si Kanimosyon ako nimo. Hindi ka. Nigalaw sa itong pantin, ay butos kuto-kuto. Ayaw iba. Duming tulur. Tinuod, bitaw. Nga, lumawa ka makakita panti. Para nimong lipaza kita ng panti. Nga nung kung ginatot niya yung sinina, arang abot mo po diri, mura man po. Kina. Si Junjun bitaw ma, kay namantay. Kita si Jag babae nga ning sakay sa motor nga panti, grabing lusuta, kita sa likod ng taasa. Ala, nangantay din nila, ala. Para ni Jang katawa. Lumong kong katawagod. Katawa? Ikaw may unang nakakita do, gani ko kita, ikaw gani. Wala sa to. Nero kung sa to. Yung niyanong ka, pantit na. Uy, Mingkoy! Papansin ako is Mingkoy, oh. Kita yung itlog. Ala, Kita itlog mo ko. yung itlog sa kamera. Nog dia. Anong ipakita mo dyan na mo yung itlog sa kamera? Ala. Ito nga papansin, ha? Meow. Hitak maligit tagagis na dyan ay nagkaluto. Kaon na pagdaning hilaw nga musuka ka. Ira mo suka. Ikaw ring nga, musukag mo ka og hilaw. Ang saging, hapit na maluto katong saging guys, eh, sunod din natin yung isda. Ayan. Na, dyan yung lipad dyan. Sa kinada to nga, dyan yung Lina lipad ko na ko. Yung pantalon nare. Nadiri lakasaan na ulo. Makakita nga na, makurat di ay. Wala na ram gugod. Ingan ka. Saan di patong aram tasa. Nawara? Kita ko nila kaglingon nila. Nawara, aran ni dyan lipaza na kita. Ano yung mata mo siga? Kuan magud tubig. Kanang paggamay diri ba sa tiyan. Panta mo to? Hindi ko na. Hoy, Mingkoy, tanawa, nasakpan na. Wala gis Mingkoy, nasakpan na. May namra mo jak tubig Nangaw sa isda o tanawa. Diyan maingon pa ka nga di mangawat. Di mo ninam ra mo na siya tanaw. Hinam na dyan, mukaw ko na sa isda. Nakatang, tanawa, ay tanawa. sus, imo pa ka dyan ang labanan na imo. Oh, naman ikaw. Oh. Sakpan na ka, ha? Sakpan na ka, no? Ninam ra siya. Ikaw morning kaon sa isda, das ni Age. Ala. Sakpan ka, ha? Ikaw talaga yung saraling. Hala ka. Oh. Ninam. Ikaon. Hapit na ka na. Ugwa masakpi, hapit na ka na. Sakpan nagsalarin, nagkawat sa mong isdage. Kitang-kita sa video. Lo ilang buwan mo na manguan ko. Inyo man ang kasalingan. Nganong mula ba nang gadyagang nasakpan na? Ninam ra mo jak tubig. Hinam mong tubig, sus. Grabe pa sa nila mo pang iring. Kuya lang mo sa yung iring ka. Ito ha? Iring. Lala. Diyo pa, gamay-gamay na naman mong mata. Kato din nagkuwang to mong isdage, siya din may nagkaon. Nasakpan na. Wala man gud siya mo kawang giniinom ra sa tubig sa aquarium. Ay sus. Niinom nakita ka niinom ra wa di ba wagian niya yung kamot irang dila. Hindi la, wak pa, pero hindi dyan ang kaukawon. Masangil na sila. Masangil. Kasi may lain ko ng mga ukaw. Sakala pasangil sa. Takot po Oh, sa tanawa mo to mo Ay, iring. ebidensya. Ni wala ebidensya mi ko ya. Basta dito nga, ningdo nga rin ang aquarium, dito ebidensya. Mo to magagiring. Pasangilan mi ko ya. Parehas nun mong duha. Mga naog iring. Pasangilan lo ila mo na. Iring ka bang iring bang banon eh. Di pasangilan lagi ka. Nasakpan na gyud sa larin di. Nasakpan na sa larin. Irang ingana ra mo siya ni dila ra tubig. Jesus! Dila ra kay apil naman to isda ginom. Di oy. Di lara, kay ba man na video? Kawal pa lang giring. Kawal pa lang giring giring. Para sa tanga. Malay lang giring ni Chicho. Wala na. Wala sa fly. Ang tablay. Iring og tao parehas na kay ba na may kamera. Tanaw tayo siyang lubot ganina, ipakita sa video. Ikoy. Ayun. Pasangin lang lagi ka. Labanan gyapon nimo ha, kita na si ebidensya. Loy sa iring bay. Pasangin lang ka noon. Hilak na rong iring. Masangil di ay. Magpasangil og wa ka kita sa video. Namas video nakita. Laban ra dali mo ang iring. Mangaw. Ano ni mga unon kay di ko ganahan nato oy. Hindi na to ibe. Wa ka sa patakura. Hindi na pala siya mukha kanon. Hanapin mo yung kanon. Tara guys, sagatang
kuan guys, saging guys. Dyan. Na ako gitakluban dari na Ginamos. ginamos. Dari na naman. Mo na yung kan guys, kalugod ko. Ginamos ha. Tipid sa bugas. Isunod na ta gininunan. Ang kawatan o isda. Nasakpan. Nasakpan na kasi sa Kweng-kweng. Kawatan o isda. Diyan mo pagkadyo ng labanan nga des Di lagi niya. mis- Ang kuwang ang gisda. Kulit mo talaga. Masangil mo tawa. Di mo pagkadyo ng labanan. Ikaw ang salarin na sa kigawag. Isda ni Gian. Ikaw din tikaon. Oh ha? Hi guys, luto ng gatong kwan guys, saging. Na guys, ang gatong saging guys. Excited ako mukhaon dani ito siluan sa ang ginamos. Pero dyan ako mukhaon dani kay may pagpamahaw na mo. Diyan gatong ang kwan guys, sinununan. Pamaluto. Di arag salarin sa tigpangawat sa isda ni Gian sa aquarium. Pag gamay rabada ng mata, laka. Lakaming ko, nasakpan na ka. Dapat iring ikaduhang iring. Nalimaho nagahanggi. Ilon. Janas Gian kay magluto si Sagwan guys, sinangag. Ay guys, magluto tag sinangag kay. Ito, nasablay. Radyo ko kagunta nagtanaw saging. Kano? Mo magkagidawdag yung nakano. Init pa. Tagay sa tinidor kay. Magsili. Kanta guys saging guys. Ginamos ang gigisa. Ha. Namisatos last one. Saging. Lutos yan ang may sinangag. Ngayon ako luto-luto, na busy na ako sa eskwelahan ba. Mukhang kag saging. Taba! Nandun ka bravo ka sa aquarium ha. Nasakpan na din labanan gihapong papa. Di daw. Ganun ka kamahal ni Papa Mingkoy. Kaya mamugnaw ang iring. Sobrang mahal ka ni Papa. Bisag nakasana kay pagtanggol gihapon ka. Matagig saging mo, kaon ra ba na sa saging ha? No, kuyo kiring ang kog saging, kog kamuti, kog bulanghoy. Kanya siya sa kwan kay saging. Asa si Papa na hilo man? Buwasa. Papa ko. Pa! Yung sana pug kadiha. Akong di ko na kong ulo kaya mali ko na ko akong di. Yung sa din na siya. Ijang ho gidandrap. O sa gikan. Balo. Karon pa man na siya kay ngana. Basta natakdan mo ana. Nagho siya hang ho guys kay gidandrap. Pero kung pasukoy sa doon eh. Padlok man ka wa magkagipanguyaban. Sagdi lang gud na. Di ko na ano yun ano eh. Kay Ano kaya? tuo ka. Lupad bitaw. Oh. Ha? Dana, nawag. Oh. Duha na kabukan ng urot. Iyan na pud nang uyab sumangay na lang si Manang Dana. Uyab kuno na ni mo imong gitawagan ma, sumangal ako sa tidana. Ay, pataka yan. Uyab tao. Ikaw, panguyab. Kaya tanakong ka pa. Ako, tigulang na. Kahuay. Sugod na pud siya. Wala na sa kong kinabuhay doon. Sumangal ako ng kagilo-hilo pero imo kuno nang uyab. Hi darling. How are you? Bisis mama kasi sa tindahan. Busy ka gud nag YouTube ro mga siya. Dura nagkadugi nagka-high tech. YouTube. Mag-TikTok na nagplano na din na magsayaw na kuno nag-TikTok. Ano pa ka? Mukhaon pa na ma. Nasa makadana na inagtat mo ka pa, sa may mong inagtatan. Akong di ko ang gitutang nagmamansi.
Abig makasakit ka danas puso, hangin ras danda. Matipres na siya itong udara na yan. Mag ka. Pwede man na ni mo upawon ni mo ang buhok. Iskison. Upawin na na, patuod pa. Pa. Isiro na ba? Hindi mo si mama nito. Uy, ako din hindi. Ako rin may yung pasalinlan. Pagpa-upaw dito, nawa na kayo kagawanan. Ay nakagawa lang nga, naigupawan ni mo tubo. Mapaanot na mo rin dangatan. Di nagkasuga ko ng tubo. Kala ka, paupaw ka. Uy lang ma, di niya na natubuan ma. Hala, pangasa. Ala, nakuwas. Hindi lang. Alam mo pinabas. Uy sabaw, ikabawag sa iro. Tuloy lang ang pulbas. Yung mga sunog ma. Hmm? Hala, Yung mga gunog-gunog. isa mo din na. La. La. Ala. Malam mo na mo ang ngip. Tumangit, kinakasaan naman. Uy, La. May sabaw. Dali na noon na kayo. Napamala kayo. Paig na. Sige, kinaog saging. La. Tulog ka? Oh. Balik ka lang. Sige, Ayaw. balik ma. Lain kayo na, oy. May pagimo na ng giprito. hindi ko sila pag-iwa-iwa diya. Manilo. Kasi ako ba ako. Pasa na po di mo na ako. Ikaw may nagluto. Ikaw. Ano diyang ingredients sa idahang sinanga guys, oh. Ahos, sibuyas, dahon, bombay, o sana ginong ganisa. Yung ganisa ugha. Hi guys, kanina ang vlog karon guys. Kuan pa ni, pa ni sa guys 2022 kay nag-delete ko sa kananayahang mga video ba. Diyan na pa mo ko vlog das 2022 nga wala gi-edit. Sayang po dagkuan ba kananay memories. Nanja, mag-thank you po guys sa nag-comment natong ang vlog just gahapon ug sa dias nga ginadlaw. Thank you sa mga komentor. Thank you ni Smiling Cindy. Hi, salamat sa imuhang suporta. Hi ni Ginny Bisco Bido Olbano. Hi, nan sa baglangaw nga mo kiss masang wait. Hi Jin babe. Salamat sa imuhang suporta daning ang vlog. Hi ni Rosalina Laboniti. Hi, salamat sa mga pagtanong sa vlog. Salamat ni Ate Edina Kanyiti. Iti, dagan kanyang salamat eh. Salamat ni Ate Cheryl Ultric. Dagan kanyang salamat eh. Salamat Mers and Family sa perminimong pagtanaw sa mga vlog. Hi, shout out. Salamat ni Teresita Ilaw. Dagan kanyang salamat ma'am. Hinalamas gyapon kasi tanaw dali ang mga vlog. Salamat ni Benji Cruz account ni sa ijang bana sa rato ijang anda ni nakalimot ko. Daghan kadyong salamat sa perminidyong pagtanaw. Salamat ni Bill Ray Directo. Hi, salamat. Salamat ni Ate Pilisa Tagahap. Salamat ni Ma'am Nimia Puente. Salamat ma'am. Salamat ni Poli Ugaw. Hi, salamat. Salamat ni Milin Gukay. Hi, salamat ma'am. Pag-amping permedia sa Dubai. Salamat ni Lordy Saladin. Ay sis, salamat sis. Pag-amping dia sa Japan. Salamat ni Ma'am Jocelyn Nunabia. Hi ma'am. Salamat ma'am. Pag-amping permedia sa Qatar. Salamat ni Ma'am Sharon Nasna. Hi ma'am. Salamat ma'am sa pagtanong ni Mus among ambla. Hi ni Ginilyn ni Libira. Hi ma'am, salamat ma'am sa pagtanim mo sa mong vlog. Hi ni Elizabeth Darang. Hi ma'am, salamat ma'am sa pagtanim mo sa vlog. Hi ni Maylin Tambuliangon Gonzales. Hi ma'am, salamat ma'am sa pagtanim mo sa vlog. Ug salamat ni Ma'am Cherpar. Hi ma'am, salamat ma'am. Hi Josie Doringo, salamat sa pagtanan nimo sa vlog. Salamat Ma'am Angela
Ay, Chiri Laguyahon. Ay, ma'am. Salamat, ma'am, sa pagtanan mo sa vlog. Dagan kanyang salamat ninyong tanan, guys. Pero ninyong pagtanaw sa kanang vlog. Diyan magyamping mo sa kanunay. God bless. Labinas mga silent viewers nga mauwaw mo comment. Thank you ninyong tanan sa inyong suporta sa vlog matag-adlaw. Magyamping mo sa kanunay, sa tanang subscribers. Salamat ninyong tanan sa mga bagong ning subscribe. Salamat. O sawa pa ning subscribe, pwede na po mo mag-subscribe. Salamat, daan.